Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta ka ninyo tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBC mamo sa kamo pagdabiton sa mga tigsak ng kulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapagatod sa tawo ngadto sa kalwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpalona na kamustag-stag sa inyong kamong lingkuranan. Uban na sa tag sa kamang reduce sa ranching ni ana mo inyong magamit hiyo na karos pagtuon sa mga maturan nga among igato dia kaninyo mga maturan puro lamang mga nagasulat sa Biblia. Ug kung may mga basahon man nga mga referensya kana dili aron supako na ang Biblia. O kami magapanginaot ng panalangin ni Master ang ipaabot sa tag sa inyo kamagalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyo panglawas, labos tanan sa pagkamarsigon sa inyong mga tagstag sa mga pangunahuna. Aron sa ingon niya na, hapsay ang inyong pagpamati nin higyona ang mga kamo nga naglantaw kanunay sa Facebook ug sa YouTube. Ginapangumusta kamo namo kanunay mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. O kini nga programa mabati ninyo sa Power Radio musugod kita alas 7 sa gabi bulungtad sa alas 8 sa gabi ug sa Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 bulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabi ug sa buntag sa matag Domingo alas 10 hangtod alas 11 sa kabuntagon sa Radio Ultra. Og sa DXQ RPN mabati usab magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa Kapunon. Dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area aduna nay 26 ka mga radio station din ana ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga suportahan sa tanan nga mga kaigsuonan sa
pagtulon ang PBCM. Og dinhi gyud nagaron ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayon makiguban sa taon sa kamotoran among ihatod ang anin ninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ka mga kagilanog kay Sunan kanisog niyo alagad sa kahanginan. Brother Lloyd Badera may sa makikuban kinyo ninitak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon og paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kiksunan kinusab si Brother Romira Macamos katabayayong sab karon pagatud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanatong ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga igalan mga igsunan kinyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga mo usang nga makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hirmuhinis Macarayo sa pagisgot sa tima. Ni sa dili pa tamo ato sa unahan Brad Romy, Brad Jiggy, Brad Jisrael, Brad Lloyd. Gina pasalamat atong gi pasalamatan tanan ng mga nibisita dito sa PBCM compound sa pagsaulog nato sa adlaw na tawhan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. UD Senior. PBCM ka man ug dili PBCM ug sa mga kigsunan sab nga nanguli na sab bago pang nanguli naay nanguli karon naay nanguli kagahapon mga bagong membro gikan sa nagkalain-lain nga mga dapit sa pulo sa Mindanao ug dito sa Visayas area ug sa bisan asa man nga dapit diri sa Pilipinas. Ni anha lang aron sa pagtambong sa konferensya o sa sunod na sab nga palabuton karong Marso na sab nga duna na sa konferensya mo na sab nga mo abot na sab ang nagkalain-lain nga magigsunan gikan sa nagkalain-laing dapit. Hapit na pod pila na balang kabuan. Kining unang karong karon mao man pizza uno maron. So pila na lang pag-abot na sa kuan. January, February, March 10, mao na po na ang atong pagsaulog sa adlaw na tawhan o Princess Angel Liberty. So ninihigyo na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ang dili na nato pangumusta tanan gyud kayo tas tagsaw na tanang mga kaigsunan kasi nagkanilaing mga dapit ug sa tanang mga miyembro tungod kay nakapaka-importante ang atong pagisgutan ining kagabion. Tungod kay sa lakaw sa panahon kanunay na nato nga gipadayag nga maghisgot og pagtulunan ni gawas nga katong nalatid sa balaang kasulatan nga pagpangalagad nga sibo nining panahon na karon naa agyon sa Espiritu Santo ug makaplagan nato ang kaluwasan na sa Espiritu Santo kasi atong natuna natong mga miaging Domingo nga ang Espiritu Santo gipadala sa amahan diri sa kalibutan sa pagsaad sa atong Ginoong Kristo pulis atong Ginoong Kristo litra por litra nga ang Espiritu Santo atong nabasa sa Biblia sa ubang translation nga ang Espiritu Santo manluluwas nga gipadala diri sa kalibutan. So ingon ana, kung unsa man ang tuyog tumong sa pagpadala aron nga ang tawo magkapangalaga diha sa Espiritu Santo. Dili pa moabot ang dakong katalagman dinhi sa ibabaw sa naong sayuta nga gitagna na daan sa Biblia nga naa sa Mateo 5:18 walay pagasayloan sa kasuguan bisan sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman naa sa Espiritu Santo nga gipadala. Naara na sa taog mutuog sa dili. Mao bitaw nga sa unang kapanahunan daan na nga naghisgot og katalagman og ang gidangatan sa mga taong walay pagtuo sa kaluwasan nga gihatag sa Dios din didto ka maluwas pag natong una gyud nga katalagman nga makalilisang dinhi sa ibabaw sa naong sayuta nga motong panahon ni Noe. Una nga sa dapit sa Espiritu Santo dili pud mi magapamaton sa Espiritu Santo walay mabasa sa Biblia nagpamatuod mi tungod kay mismo pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo diya na ang Espiritu Santo di na gisgutan ni Juan nga Bautista bisan pa si David sa wala pang atong Ginoong Kristo sa panahon sa Israel sa unang panahon ni David nagingon si David Salmo 51:10 ug 11 buhatan mo ako sa kaulay kasing-kasing o Dios ug baghuha ang usa ka espiritu matulid sulod nako ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako wala pang atong Ginoong Kristo. Wala pa ang mga apostoles, nagisgot na si David sa Espiritu Santo. Panahon po ni Yesu Kristo, bisan pa ni Juan nga Bautista. Si Juan Bautista nagisgot sa Lucas 3:16 nga doon ay musunod kaniya nga labi panggamhanan nga kaniya nga bisan sa sapin siyang til, dili siya tako sa hubad. Ang igabautismo niya tumusunod kaniya, mao ang Espiritu Santo kalayo. Lucas 3:16. O ang musunod kaniya wa may lain diya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ug hangtod sa bersikulo 32 sa King James version ang musunod kaniya ang kordero nga Hesus Kristo. Dito sa Bibliang Katoliko sa Maayong Balita Biblia Juan 1:29 hangtod bersikulo 32 mao tong nating karnero ang mga atong Ginoong Kristo. Tinaw nga ang mubautismo sa Espiritu Santo kalayo mao ang atong Ginoong Hesus Kristo.
Na karon kaya nga atong Ginoong Kristo siya man mo bautismo sa Espiritu Santo galayo, so siya ang naghisgot sa Espiritu Santo ngadto siya mga tinunan diya sa buhat 1:8 nga matod pa niya magadawat mo gahom sa diya magunsara na kamo sa Espiritu Santo giingnan niya iya mga tinunan. O ngano nga giingnan man niya ang iya mga tinunan nga magadawat sila gahom, tiaw mo si Kristo magtutudlo pero dili pagani makumpleto ang gahom nga naa kanila og di pa mo kunsad ang Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia yun na ka-importante. Tanawagan niya ang Espiritu Santo Plastar. Pag di mo kunsad, dili pa nila madawatan tong gahom. Sa unsang paagi, Lucas, Kapitulo 9, versikulo 1-2. Lisod man na madibate, lisod man, dibatihon, okay. Pero ang problema karon kung mo di i-discuss nimo na samarang i-discuss nimo nga atong Ginoong Kristo. Siya may nagsulti, magadawat mo gahom. Sa diyang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Yun na nga sistema. Kunya, ano moabot, ano man nga inyo mo ng balik-balikon mga ministro sa oo, tungod kay para ba nga among ipadayag nga dili ka panginlabutan ng bautismo sa Espiritu Santo kay mo bautismo ana Dios mo ang atong Ginoong Kristo. Ug ang resulta sa mabautismohan, makunsaran, magadawat sila gahom. Nagmag-awat-awat ka karon og dili ka maka awat atong panahon sa mga apostoles. Loy, ay pastilan unsa may kuto bra kas awat-awat. Na pangutana karon sa unsang paagi man to nga madawat nilang kamukon sa Espiritu Santo kay naa sa Lucas 9:1 og 2 nga doon na sila bulaton pagwali o pagpangayo sa mga balatian. Ang mga apostoles napulog duha ka mga apostoles. Mao na sila nga atong nabasa sa Biblia kanunay na mo nang gibasa diri sa ere. Unang sa pagdawat nila sa Espiritu Santo pagkunsad mo na tong pag-abot sa Adlas Pentecostes. Dito na dayag ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo nga bautismo mao si Kristo nagsaad si Kristo nga mukunsad ang Espiritu Santo madawat nila ang gahom pagkunsad sa Espiritu Santo na idayag na ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga mao tong kalayo. Sa buhat 2:1 og 4 mo na to nagkatigom ang mga apostoles sa usa ka dapit nya tong adlaw sa Pentecostes may abot ang usa ka huro sa makusog nga hangin og may punos tibok balay og diya may pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ubaw sa matag usa kanila og sila napuno sa Espiritu Santo mo tumikunsad na naidayag na ang kalayo unsa man o mo na to ang pagdawat na nila sa gahom. Mo na nang naidayag dayon des kamot sa apostoles ang dagkom nga milagro nga gibuhat sa mga asa Dios dito sa pinagis kamot sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Kung nagpamatuod mi ana, dili po nahimuon nga rason sa uban nga mga walay pagtuo diri sa PBCM nga maingon sila nganong nangulahiman ang inyong pagpamatuod sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo niabot naman sa adlaw sa Pentecostes panahon pa sa mga apostoles. Ang tubag namo ana nasayod bitaw mi. Mao bitang gibasa namo na, mao bitang gisamarais namo na. Ug kun na ay mga oras na tumiagi mo Domingo gipangbasa gyud namo na, wala namo ipagig samarais. Nining kagabion kay dagan taas man natong palutson nga topic, mao na nga among gisamarais. Karon na pangutana nga anong nagpamatud mis dapit sa Santo nga ni kunsan naman sa Espiritu Santo ni atong adlaw Pentecostes. Ang tubag ni ana nasayod mi kay sila nga mga gikunsaran sa Espiritu Santo, mi-declare nga katong Espiritu Santo nga ilang nadawatan, katoy patinga, og dili patoy hingpit. Brajige, doon na batay, ikapamatuod ana, brajige nga mga translasyon sa Biblia. Doon na Brad Makarayo. Ato lang basahon day sa kaduhang mga Korinto sa Kapitulo 1, versikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to papatinga ra gyud ito Brad Makarayo og kung ato puning basahon sa laing translation gitawag po na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya og naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa, pati nga first installment. Pasiuna, mao na siya. Napangutana karon. Partial ba? Partial. Mao na nga magpatahi kag pantalon lagi ang lukat pangayo sa sastre. 1,000 pesos, gidaw na nimo 500 pesos. Wala nagpasabot nga ang imong gidahon kumpleto na. Pag lukat nimo ato, ihatag na po nimo ang lain nga another 500 na po para maimpas ang 1,000 pesos. Kwaon nimo ang imong gipatahi, ihatag nimo ang kinatibukan nga bayad nga mabuo na ang 1,000 kay nagparsyal mo 500, ana po sunod. Yon ana po na kung kisgutan nga katong Espiritu Santo nang dawatan parsyal, ana pa mo sunod ana. Sa atong nabasa sa Biblia, naasa man na.
maunang gikayusahan sa amahan na sad nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo sa pruibanan na Brad Israel. Ni ang puriba na Brad Makarayo tong basahon diri sa Biblia, ang Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 sayang putnot giingon diri atong mabasa. Buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siya mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. O busa, nahiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Sa unsang pagi nahiusa sila. Nahiusa ang amahan ug ang anak nga nagkasabot nga sila ang amahan mo padala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan. Puli sa atong Ginoo Kristo aron ang mga tao diri sa kalibutan matudluan sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Makarayo? Basahan natin ang kasulat sa Ang Pulong sa Diyos nga translation sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 nag-ingon, kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan ako, ang magdasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. O busa, dunay Espiritu Santo nga ipadala sa amahan puli sa atong Ginoo Kristo. Ang Espiritu Santo ipadala sa amahan puli sa atong Ginoo Kristo. Kay ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang. Mupahinumdum pod siya ngadto sa mga tao sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Duha, mutudlo ang Espiritu Santo. Onya, ang Espiritu Santo mapahinumdum ngadto sa mga tao sa gisulti sa atong Ginoo Kristo. Kinsa sila nga mga tao nga tudluan sa atong Ginoo Kristo o pahinumduman sa gisulti sa atong Ginoo Kristo. Mao tong iyang mga alagad. Duna ba day alagad ang Espiritu Santo di ay Brad Rome kung atong sesyon nakasulat sa Biblia sa dili pa andam Brad Israel. Doon na ba yung mga alagad ang Espiritu Santo litra por litra? Brad Israel? Doon na Brad Makarayo, atong basahon lang na diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon kana sa nakasulat sa Biblia. Apan gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi nga sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. O busa, sa gibasa mo Brad Israel, doon na di ay espiritu nga diha magbag-o ang tao sa pag-alagad. Brad Rome, unsa man gipribahan bagyod ang giingon ni Brad Israel ganiya kay gipangutana ko ang kauban nga ministro Brother Israel Makarayo niingon ko doon na bagyo mabasa litra por litra nga doon ay mga alagad ng Espiritu Santo gibasa niyang King James Version doon ay mga nagbag-o sa pag-alagad diya sa Espiritu Santo nga nagkinabuhi sa unsang pagkinabuhi sa pag-alagad diya sa Espiritu unsang matangas Espiritu Brad Rome Espiritu Santo bagay gipasabot Brad Rome Espiritu Santo gigana Brad Makarayo karon atong puribahan pagbasa kini ang atong basahon nga libro kini Ang Pulong sa Dios. Ini sa nakasulat sa Roma City Kapitulo 7, versikulo 6, nagingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita, gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, doon na di ay mabasa litra por litra. Espiritu Santo nga diha ang tao bag-o sa pag-alagad. Na kato di ang mga tao di ay nga tudluan sa Espiritu Santo, mga tao di ito nga mga alagad sa Espiritu Santo. Di modo, gipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan, pulis atong Ginoo Kristo ang nagpadala atong ang amahan o niya ang nagsaad, ang nagsulti atong Ginoo Kristo sa Mateo 6 versa putnot sa katilingbang Kristohanon nga Biblia, nahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Nahiusa sila sa pagpadala sa Espiritu Santo sa kalibutan aron ang tao makapangalagad sa Espiritu Santo, aron ang Espiritu Santo makatudlo sa iyang mga alagad og ang Espiritu Santo, doon naman sa mga alagad, ang katong mga alagad po niya, o di apon mag-ampo sa Espiritu Santo. Nabagi po yung litra por litra mabasa, Brajigi, nga ang pag-ampo, diha ipahinungod sa Espiritu Santo, busa dili masayop ang mga membro, nga nidawat sa pag-ampo sa PBCM, o nagsulod sa PBCM, tungod kay mabasa man, litra por litra sa Biblia, nga doon ay pag-ampo, nga ipahinungod sa Espiritu Santo, na ba? Naagid Brad Makarayo, ug ato lang basahon diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20.
Apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinhuan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. O, busa, doon na gid ay pagampo. Doon na gid ay Brad Makarayo. Pagampo, ipahinungod sa... Hinungod sa Espiritu Santo. Oh, busa, na sa ato nabasa sa Biblia. Karon, din hinata. Brad Lloyd, din hinata. Nagpamatuod ta. Ang Espiritu Santo, dapit sa Espiritu Santo, mao ni siya ang gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga ipadala sa amahan puli kaniya. Para ang mga tao, makapangalagad sa Espiritu Santo, mga alagad niya, diha pod magampo sa Espiritu Santo. Ug magkinaon sa man ang dagan sa kalibutan. Ang purpose nga gipadalas sa amahan, o gisaad sa atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo nga ipadala sa kalibutan, unang-una, para nga ang tao makapangalagad sa Espiritu Santo, o magampo sa Espiritu Santo, o ang Espiritu Santo mutudlo sa iyang mga alagad, nga diha na po nagampo sa Espiritu Santo. Litra por litra ba, Brad Lloyd, nga mabasa nato nga ang Espiritu Santo gipadala dinhi sa kalibutan, gipadala sa amahan base sa pagsaad sa atong Ginoong Kristo, o niya gisulti ni Kristo, gilitok bagyod nga ang Espiritu Santo manluluwas gyud, Brad Lloyd. Gilitok yun na, Brad Makarayo. Ay, basig imo ron ang istorya, basig wa kay mabasa sa Biblia, mo na mahulog kapitulo dila bersikulo laway. Dili gid nato na nga but-butan, Brad Makarayo, kinagitay. Sa ato pa dili kapitulo dila bersikulo laway. Dili O gid, sa Brad prueba Makarayo. mo. Pasandig nato sa Biblia. Basig translasyon nas baba mo. Dili gid, Brad Makarayo. panahon ta. Basahan nato ang The Passion Translation sa John chapter 14 verse 15 to 17. Ingon, "Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you and a friend just like me, and he will never leave you. The world won't receive him because they can't see him or know him, but you know him intimately because he remains with you and will live inside you." So sa ato pa, sa Cebuano nga translation, ang paghigugma kanako maghatag kanimo gahom o pagtuman sa ako mga sugo, ug ako mangayo sa amahan ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bisag diya tataman, Brad Makarayo. Litra por litra na basa nga ang Espiritu Santo unsa siya? Manluluwas, Brad Makarayo. O, busa magkinaunsa ang dagan sa kalibutan. Dili mi mga pamatuod magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan kung nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo, makasiguro ang tao nga sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ang atong Ginoong Kristo mismo mo nagsulti nga gipadala nga sa amahan ang Espiritu Santo sa kalibutan nga ang Espiritu Santo manluluwas, laing manluluwas. O, sa atong nabasang nakasulat sa Biblia, sa previous nga mga wali na to, atong Domingo, ang atong gipamatudan, si Hiuba niluwas ang katawan ng Israel. Si Kristo po niluwas sa iyang mga katawan, mao tong mga apostoles ug ang iyang mga tinunan ug ang sala ug ang mga tawo tibok sa kalibutan, gitubos ang ilang sala. Pag-abot po sa dapit sa Santo, gipadadaan na po, naana po itumong. Sa unsang pagi na itumong, naamatay dakong palaaboton na katalagman sa kalibutan. Ang kuyaw man na narugulata makapangalagad sa Espiritu Santo. Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Romy, Brad Gisrael. Ingon ni ana nga sistema. Karon, ang pagpangalagad diya sa Espiritu Santo, dakog kalambigitan, bahin sa kaluwasan. Ngano? Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Muna'y giingon sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo gihatag na nga manluluwas, o ang Espiritu Santo dunay patik sa mga tao nga patik sa Espiritu Santo, katimbrihan ka para pag-abot unya nga panahon nga luwason ka sa Espiritu Santo, katong naay timbre sa Espiritu Santo, mao to ang makasiguro. Unsay prueba ni ana, Brad? Gisrael, kung atong basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Na yung puriba na, Brad Makarayo, itong basahon diri sa nakasulat sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 30, gingon, "Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos." Kung unsa kining tubos, Brad Makarayo, gitin-aw kini didto sa Biblia ang Katoliko nga ang pagtubos, pagluwas kana, patik nga ilhanan nga luwason ta sa Dios. Niyang puriba, sa Biblia ang Katoliko nga atong basahon, Brad Makarayo, maura gyapon nga sitas. "Ug ayaw ninyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios. Ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na, ug kaninyo garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios." O, busa, pagtubos, luwas. Naa sa patik o timbre sa Espiritu Santo, nagwala ka sa timbre o patik sa Espiritu Santo, nang saong pagwa ka mga lagad sa Espiritu Santo. Oh, para sa kaluwasan o sa pagtubos. Na po day pagtubos, diyan na po sa Espiritu Santo o kaluwasan sa tao. Sa ato nabasa sa Biblia. Sa unsang paagi mapatikan o matimbrihan ng Espiritu Santo, Brad Rumi, alang sa kaluwasan sa tao. Ato lang basahan, Brad Makarayo, kini nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 1, versikulo 13.
pinagi kaniya kamo usab sa pagdungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo. O sa nagpanuo na kamo, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, doon na dahil maayong balita alang sa kaluwasan. Sa mutuo na ang tao ni atong maayong balita, gitimbrihan, mapatikan sa timbre sa Espiritu Santo, alang sa pagtubos o alang sa kaluwasan. Sa panahon diin kita kinahanglan tubson sa Dios. Kinahanglan kita nga naa sa matang luwason sa Dios. Naa pinaagi sa maayong balita matimbrihan mapatikan ka. Pagka nituo ka ni anang maayong balita. O unsang matangas maayong balita, Brad Lloyd, ang giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan magkinaunsa man ang kalibutan. Mao ko nang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo, Brad Macarayo. Ani atong basahan na nakasulat diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 naingon, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nga ngandoy sa pagsudong. Busa, kinsay katumanan, Brad Lloyd, sa nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo? Sa wakay ko kaulaw, Brad Macarayo, mao ko na atong magtutulo nga si Master Tomas D. Ingon Senior nga kita gyud nagwali sa Espiritu Santo, Brad Macarayo. Morning among gipamatud-an. Walay ko kaulaw, giwali na mo katumanan nga nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo mao mga ministros PBC. Din ang among gila mga magtutudlo Divine Master Tomas Senior. Naraman na sa tawag mo tuog sa dili. Inyo nang katungod ang dili pagtuo. Kung gilasan mo man limbawt inyong balhibo pero ang amo dili man limbawt ingon ana nga sistema. Daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo bisan pa sa panahon ni Hioba ngano sa panahon ni Hioba nituo ang tanang mga tao dito sa atong Ginoong Hioba? Ngano sa panahon sa atong Ginoong Kristo mituo ang tanan? Wala. Katupong wala mo tuo manlimbawt ilang balhibo ato pag magpamatuod ng mga propeta sa unang panahon. Panahon po sa mga apostoles pag magpamatuod sila sa atong Ginoong Kristo manlimbawt pang balhibo atong walay pagtuo. Mao gyapon kami karon. Mo nang giingon sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself sa dabok. Yan ana nga sistema. So mao na siya nga sa pagpahayag mao gyapon na kami walay ko kaulaw giingon sa kaubang ministro. Besag kinsa namo, besan ang mga misyonarya naglakaw sa bisan asa nga dapit nagpamatuod sa waling Espiritu Santo. Wala may kukaulaw ana. Naatay freedom nalatid sa Philippine Constitution. Sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 doon tay freedom of speech, katungod ng pagsangyaw, katungod ng pag-explicar sa tao, katungod nila nga di pud mo tuo. Katungod po sa tao nga sila mosulod sa pagtulon ang PBCM kung gusto sila magpamimbro. Walay balaod nga mugukod nimo unsang simbahan ang imong pasakupan, unsang pagtulon ang imong pasakupan. Busa dunay libertad ang mga tao. Yun ana nga sistema. Sa side lang namo og dunay mosulod makapaniguro nga naa nakasulat sa Biblia ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Pag mosulod ka tagtudloan ka sa pagampo o naa sa nakasulat sa Biblia nga nay pagampo nga ipahinungod sa Espiritu Santo wala na mabulag. Yun na nga sistema. Na ang pangutana karon sa panahon nga gisaad ni Kristo sa Espiritu Santo nga mukunsad sa mga apostoles panahon natuman ni atong adlaw Pentecostes ang pagkunsad tuyog tumong makadawat sila gahom alang sa bulaton pagwali og ingon man sa pagpanambal. Moingon ang uban karon akon kamo man ang katumanan sa mga alagad sa Espiritu Santo nga ni dawat ug nituo ni anang Espiritu Santo nga gikayusahan sa amahan gipadala sa amahan diri sa kalibutan puli ni Kristo aron matudluan kung kamo man na sila sa una nanambal man ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo matinun-an sa pagtulon-an PBCA makita ba pud ang panahon sa mga apostoles nga dunay pagtabang sa mga balatian ang tubag duna. Ang purpose ni Master, nganong gitukod ang PBCM niya itong 1967 na restro 1971 sa gobyerno sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Ang purpose ni Master, nganong gitukod ang PBCM, doon na itumong. Unsay prueba niya na, Brad Jiggy? Una, Brad Macarayo, nga ang pangalan sa mong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, nga ang mga katuyoan sa pagtukod ni ining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Ang imong na sa bylaws. Naa, Brad Macarayo. Sa page 5. Naa dia makita ang tuyog tumong pagsangyaw
ug ingon man naa sa matang sa pagtabang tiyang nanginahanglan nga nagbalatianon. Masakiton magnipon ug ingon man sa pagpanambal. Ingon ana ang sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, gawas ng Espiritu Santo ipadala sa amahan, pulis ato Hesus Kristo aron matudluan ang mga tao, aron makapangalagad ang mga tao, aron matudluan bahin sa pagampo sa Espiritu Santo. Sa nabasa sa Biblia, ang Espiritu Santo po mapahinumdom sa gisulti ni Kristo. O ang Espiritu Santo, unsa man ang lakaw sa kalibutan, nasayod ang Espiritu Santo niya na advance. Gisulti na sa atong Ginoong Kristo, unsay prueba niya na Brad Israel, nga mupahinumdom ang Espiritu Santo bisan pas panahong umalabot nga wala pa mahitabo ang pahinumdoman niya ang mga nituo po niya nga mautong iyang mga alagad. Unsay prueba niya na Brad Israel nga Espiritu Santo pahinumdom bahin sa panahon nga wala pa mahitabo ug kana ipahinumdom sa Espiritu Santo. Niyang puriba na Brad Makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto sa 15 gingon, inigabot sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamatuoran. Kay siya dili magsulti sa iyang kaugalingon pagbulutan, hinunuwa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga gihuptan sa amahan kini ako, mao man gani nga giingon kung nga siya magakuha sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo di ay magtudlo sa tanang mga butang. Na, kung ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang, ug ang Espiritu Santo pod mo pahinumdom sa gisulti ni Kristo, doon na po'y gisulti ni Kristo nga butang nga wala pa mahitabo ug kana pala abuto nato ug ang Espiritu Santo sa mo'y mo pahinumdom ug unsa po'y atong andamon ana ang Espiritu Santo mutudlo sa iyang mga alagad. Mo bitang mga problema ang tao dili pa makapangalagad sa Espiritu Santo, di ka matudluan unsay imong magamit pag abot niya anang panahon na. Ingon ana mukuha matag sampol unya betan-aon ta unsang gisulti di Brad Rome sa atong Ginoong Kristo Brad Rome nga ipahinumdom sa Espiritu Santo nga butang nga gisulti niya nga makapanlimbaw sa bahilibo nga wala pa pud mahitabo bisan pa ni atong panahon ron wala pa nato masinati ang makapanlimbaw sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Doon na yung ganang gisulti ni Ginoong Kristo, Brad Makarayo, nga dako kayo ganang nga kasakitan sa kalibutan. Atong maprobiyahan karon pagbasa din sa nakasulat sa Mateo, sa iyang kapitulo 24, versikulo 21. Kay unya, muabot ang dakong kasakitan nga ang ingon. Wala pa mahitabo, sukad sa sinugdan, sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo nga mopahinumdom sa butang o malabot og dunay gisulti ni Kristo nga dakong kasakitan mo na ipahinumdom sa Espiritu Santo mo nang umalabot na kung kinsa ang sultihan sa Espiritu Santo o pahinumduman ang mga alagad niya sa atong nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon kanang dakong kasakitan wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan kung unsa ka kuyaw ang panahon sa lunop, panahon ni Noe ba, mas kuyaw pa na. Kung walay kasayuran ang mga tao nga nagpabayan-bayan ni antong panahon na, maugi hapon ang mahitabo ni anang dakong kasakitan pag magpabayan-bayan kang magpabungol-bungol ka sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, amo na giingon imo na ng problema. Wala na problema, wala na tulubagon ang mga ministro sa PBC manaamon nang gipadayag sa iri. Kanunay, mabinalay-balay ka man, harap-harapan nga pagpasabot o pagdoktrina o dunay magpadoktrina o kung dunay maminaw sa among programa, yung ana nga sistema, kanunay namong gipadayag na. Unsa ang prueba ni ana, Brad Lloyd, nga kanandakong kasakitan sama sa pag-abot ni atong lunop nga way kasayuran ang mga tao, wala sila magbali-bali sa kaluwasan unta ni atong panahon sa lunop. Unsay prueba, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan na ito nakasulat sa Mateo kapitulo 24 versikulo 36 lapos hangad to sa 39 niingon. Apan may tungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pang lunop sila na nagpangaon ug na nagpag-inom
na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Og sila walay kasayuran ni ining hangtod sa pag-abot sa lunok ug gianod silang tanan. Maingon mo usab ni ini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tinaw. Klaro. Nga naa diya nga maingon ang nga sa mga adlaw ni Noe, way kasayuran, nagpatuyang sila, nang giinom, naa na may nangasawa, nainamana, nagpatuyang sila sa mga kalipayan ris kalibutan. Wala naman lang nila huna-hunaa ang lunop nga palabuton hangtod pagsulod ni Noe sa arka. Pag abot sa lunop, gipangbanla silang tanan gisulti sa atong Ginoong Kristo. Na pinakakuyaw kayo na. Ha? Lunop, kakita ganit ang tsunami puting kuyawa mo ganit kayo na. Kita, tanawa tong nangaging mga katuigan kato, puro akuan lang katong sindong sa unang panahon. Grabe ang nga kalas kinabuhi. Ginagmay ra to baha. Pero ano sana gyud kada itong lunop sa tibok kalibutan, panahon ni Noe. Puno to ang mga tao sa kabayan-bayan. Una kay digahan sa bayan sa kaluwasan, wala gitumong sa ilang kalipayan nga niya sa kalibutan. Wala naman lang tagda ang bayan sa ilang kasiguruan sa ilang kaluwasan. Yun ana nga sistema. Natanaw na to. Ngano nga nahitabo tong lunop panahon Noe? Tungod kay nakita sa Dios ang pagkadautan sa mga tao diri sa ibabaw sa naong sa yuta o sa prueba. Tan-awon ta na history sa panahon ni Noe, Brad JG, ug nganong naingon adto sistema nga nahitabo ang lunop sa unsang pagi. Unsa di ay nakita sa Dios sa mga tao? Ato lang basahon diri sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 1 paingon sa 3. Ug nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa naong sa yuta, ug may nangatawo nga kanila nga mga anak nga babae nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa mga tawo nga sila mga maanyag, nangasawa sila sa tanan nilang napili. Ug miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tawo, kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa ka gatos ug kaluhaan ka tuig. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang mga tao di nato daing panahona di sa una nagbasol magani si Jehova gani nga gibuhat niya ang tao sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa gibasa ni Brad Jiggy, sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan nga nahitaw pagsugod ang daghan ng mga tao sa ibabaw sa naong sa yuta o ng mga tao babae, mga lalaki o nakakita ang mga lalaki sa mga anak ng babae sa tao, nangasawa sila o sa ilang napili o miingon si Jehova ang akong espiritu dili sa gihapon dili unod. Giingon sa atong nabasa sa balaang kasulatan mao nang giingon nga gisubay sa atong Ginoong Hesukristo dito sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 hangtod sa bersikulo 39. Nangasawa, nagpamana sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unya tan-aw na to sa unsang paagi ngano nga sadya nga nakita sa Dios pagdaghan ang mga tao didto na nagsumikad nga diha nay nakaplagan sa Dios nga dili maayo sa iyang paglantaw sa mga tao. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Atong basahon diri karon Brad Makarayo kini nakasulat sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 11 lapos na ngadto sa 22 giingon sa basa lang sa kutob sa kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod bersikulo 7 Brad Jisrael. giingon kana sa mala sa pahayag mo nga sitas Brad Makarayo sa 6 hangtod sa 7. Sa kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod 7. Sige. ngingon ug nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tawo sa yuta dako ug ang tanan nga kapangdulan sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon nga kadautan lamang gihapon. Ug kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tawo sa yuta ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ug miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tawo nga akong gibuhat sukad sa tao hangtod sa mga mananap, hangtod sa mga butang nga nagakamang sa yuta ug ang mga langgam sa kalangitan kini paga nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Busa sa nakasulat sa Biblia, giingon dayon nga nakita ni Jehova ang pagkadautan sa mga tao dako gyud. Ug siyang pagpamalandong sa kasing-kasing sa mga tao. Unya naingon dayon ang Dios nga nakapasubo sa iyang kasing-kasing nga gibuhat niya ang tao. Mindesisyon si Jehova, laglagon niya ang tao gikan sa naong sa yuta, gikan sa mga tao hangtod sa mga mananap nga nagkamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan. Karon, luyo niya ng tanan nga nakaplagan sa Dios Brad Rumi
ang mga tao nga dautan sa aton nabasa ni desisyon siya, laglago niya ang yuta gikan sa tangtos mga mananap, naglupad og nagkamang, laglago niya tungod sa pagkadautan. Pero dihay tao nga nakaplagan sa Dios nga hingpit og matarong siyang atubangan. Unsay prueba, Brad Rumi? Ang priba na Brad Makarayo to pagbasahon kini lang maugyapon nga basahon sa Genesis sa iyang kapitulo 6 bersikulo 8 hangtod sa 9. Apan sinuhi nakakaplag og kahamot sa mga mata ni Jehova. Kini mao ang mga kaliwatan ni Noe, si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Busa, nakakaplag di ay ang Dios og usa ka tawong matarong, sinuwi matarong, hingpit sa iyang atubangan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, nagalakaw uban sa Dios. Gumikan kay iyang desisyon, laglago niya ang yuta, ang mga tao nga nagpuyo, ug ang mga mananap, ug ang mga langgam naglupad ug nagkamang. Sa nakasulat sa Biblia, may tao pa dayong hingpit nga iyang nakaplagan. Gumikan kay may taong hingpit nga iyang nakaplagan. Unsay plano sa Dios? Ang plano sa Dios, gihatagan dayon niya og pamaagi og gigayran niya unsay buhaton parang makalingkawas sila sa lunop. Unsay iyang gihatag dito ni Noe. Sa kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 22 ang akong pagabasahon. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Ug nakita sa Dios ang yuta ug aniya karon kini nadunot kay ang tanang unod nagadunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. Giingon din ug miingon ang Dios kang Noe mo na ning iyang gigayad. Ang katapusan sa tanan nga unod ani anas atubangan nako kay ang yuta na puno sa mga paglugos tungod kanila ug ani karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Gigayran na ni Noe usay buhaton pag-abot na sa paglaglag sa yuta giingon magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga goper. Wa pa di ay ang paglaglag dahil sa Dios plano pa lang daan nag-uban na pod ang iyang plano unsaon na pagluwas ang taong hingpit nga iyang alagad nga naglakaw sa iyang atubangan. Naghatag dayon siya nga ipabuhat og arka, magbuhat ka og lawak sa sulod sa arka og pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Ug buhaton mo kini sa ingon ni ini nga paagi na nadaya instruction sa Dios pagbuhat sa arka. Ang katason sa arka tutulo ka magbuhat ka og usa ka gawang sa arka og humanon mo kini sa usa ka maniko ang kahabugon ngadto sa ibabaw og ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka og buhatan mo og tutulo ka mga hunta-hunta nga may salog nga sa ilalom sa ikaduha og ikatulong hunta sa gaingon og ani karon ako magpadala og lunop sa mga tubig magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta aron sa paglaglag sa tanan nga unod nga adunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit o ang tanan nga anaa sa yuta mga matay apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo og magasulod ka sa arka. Ikaw kang imong mga anak nga lalaki o ang imong asawa o ang imong asawa sa imong mga ang asawa sa imong mga anak nga lalaki uban kanimo og ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga unod duruha sa tagsa kadagway isulod mo sa arka aron mga buhi sila uban kanimo. Giingon kinahanglan sila nga mga laki o nga bay pares-pares. Sa mga langgam, ingon sa ilang matang, o sa mga baka, ingon sa ilang matang, sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta, ingon sa ilang matang, durwa sa tagsa kadagway, magasulod, uban kanimo, aron mabuhi sila. O magdala, ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon og tigomon mo kini diha kanimo og kini mahimo nga kalanon alang kanimo og alang kanila og kini gibuhat ni Noe gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya nisupak bas Noe instruction sa Dios ang kaluwasan arka niadtong adlaw nga ni desisyon ang Dios nga laglagon ni desisyon siya. Si Noe giatagan nag-instruksyon ipabuhat og arka. Unsay hinungdan nga ipabuhat sa arka parang maluwas sila pag-abot sa lunop. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, ingon ana si Noe kamasinugtanon sa Dios. Tungod sa iyang pagtuo, gibuhat niya. Wa siya magmasinupakon niya na. Unsay prueba na Brad Lloyd?
Ani ang prueba brad makarayo atong basahon nakasulat sa mga Hebreohanon kapitulo 11 bersikulo 7 niingon. Tungod sa pagtuo ni Noe sa napasidanan siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidanan, Sa pasidaan. pasidaan og iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang pamilya. Panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Giunahuna lang ni Noe. Unang-una giluwas niya ang iyang kaugalingon ug ang iyang pamilya. Ingon ni ana nga sistema. Dili kay pamilya lang ni Noe. Ang iyang giunahuna nga luwason pinaagig arka. Motong nituman siya sa gipabuhat sa Dios. Unsay buhaton ni Noe parang maluwas siya pag-abot sa paglaglag sa nang sayuta pinaagig tubig nga mautong lunop. Gipabuhat sa arka. Wa magmasinupakon si Noe kay gimando sa Dios. Gibuhat niya aron maluwas niya ang iyang pamilya. Dili kay iya lang pamilya kundi bisan pa ang di niya pamilya. Nagwali si Noe. Unsay prueba ni ana nga nagwali si Noe. Brad at Jiggy sa wala pa mahitabo ang lunop. Ato lang basahon sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Tanawa gani, sa wala pa ang lunop, gi-instruksyonan siya pagbuhat ko arka Noe para maluwas ko kayong pamilya. Di lang kayong pamilya lang, gipawali pagid si Noe, giwali na ni Noe. Kung ang kalibutan laglagon sa Dios pinagiglunop tungod sa pagkadautan, giwali ni Noe ang pagkamatarong. Para lang yun nga ang tao magtarong, parang maluwas ka sa Dios. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Ha? Niadtong panahon na, ay, kung ang tanang tao ni Tuos, giwali ni Noe, nga magtarong ta sa atong binuhatan, sa atong pagkatao, mutuo ta, nga ang kaluwasan na to arka, o nito sila away, nangalaglag pa daw sa lunop. Tanan man ito, ni Noe, nga nagwali. Busa, inaana gyapon atong paningkamot, kung sa unsa mang paaging gitudlo sa Biblia, ug naamay gitudlo, magpadala ang Amahan sa Espiritu Santo sa kalibutan, nga manluluwas sa Espiritu Santo, para ang tao magkapangalagad sa kinsa man mi, nga magmasinupakon. So, pilit me, nga nangalagad sa Dapis por Santo. Amo na ng problema. Kung na problema mo sa inyong pagunahuna, kami, problemahan mi. Pag-abot sa panahon, na yung akong kasakitan, adi mi problema. Amo naman ang problema nga no. Gila man na mo ang magtutudlo sa por Santo. Kung naman ang sistema na, nagwali sa por Santo, istan na mo, nas pagpangalagad sa por Santo, na mo po ni. Nga na nga sistema, o sa mga nakakabig, karon nga bago pa. Inana nga sistema. O na. Sa atong na, basa sa nakasulat sa Biblia, ni adtong panahon na, didto na dayon nagsumikad nga ang mga tao sa unang panahon mao na ni nga ang instruksyon ni atong panahon na ipasulod sila sa arka mao na dayon tong nimando na din ang Dios pag nagwali na si Noe pag wala nito ang tao nimando na siya dito sa iyang gimanduan nga maluwas nga iyang alagad nga si Noe. Iyan na din gimanduan. Sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod versikulo 5, giingon, og si Jehova maingon ka Noe, subulod ka, og ang tibuok mong panimalay, sa arka kay ikaw, nakita ko nga matarong sa akong atubangan. Niining kaliwatana, sa tanan nga mananap, nga nagakamang, kumuha ka, og tinagpito, ang laki og ang bay, sa to pa mataro, ang katong limpyo nga mananap, tinagpito kaparisan, og sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha lang. Laki og ang iyang bay, tinagurha lang. Og ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan, sa tinagpito, laki og bay, katong hinlo, oron sa pagbuhi, sa kaliwat, sa ibabaw, sa naong, sa tibuok kayuta, kay muagi ang 7 ka adlaw, og pagapaulanon ko sa ibabaw, sa yuta, og kapatan ka adlaw, og kapatan kagabi sa tupa, pagsulti niya, 7 ka adlaw ang makalabay, paulanon dahil niya sulod sa 40 ka adlaw, 40 kagabi, tiaw mo na, panahong sindong, usara kagabi, daghanang nakalas kinabuhi, pero kato, pagpaulan niya, 40 ka adlaw, 40 kagabi, hunahunaan na, kapin sa bulan, sige ulan, ha? Usa ka adlaw, 2 ka adlaw, disgrasya ang mga naa sa mga pangpang kay mo slide ang mga yuta, mga dahili na. Pero tanawa gani, 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Na, giingon na o gibuhat ni Noe sumala sa tanan nga gisugo ni Jehova kaniya permente gisyagid nga mo sunod sa mando ni Jehova naminaw kanunay ba sa instruksyon niya bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 24. Niadtong adlaw gayud misulod si Noe si Sam si Sim si Cham og si Japet ang mga anak lalaki ni Noe og ang asawa ni Noe og ang tutulo ka mga asawa sa iyang mga anak uban kanila
nisulod sa arka. Mo to nanulod. Sila og ang tanan nga mga mananap ingon sa ilang matang nga tanan, nga mga kahayopan ingon sa ilang matang og ang tanan nga mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang og ang tanan nga mga langgam ingon sa ilang matang. Sa tanan nga mga na nagkalain-laing langgam og misming sulod sila ngadto kang Noe sa arka sa tinagurha ang tanan nga unod nga may gininhawa sa kinabuhi og ang mga nagapanulod nanulod nga mga laki mga bay sa tanan nga unod ingon sa gisugo sa Dios kaniya og gilukban siya ni Hiyuba og mi abot ang lunop og kapatan kadlaw kapatan kadlaw 40 kadlaw sa ibabaw sa yuta og mitubo ang mga tubig nga nagapalutaw sa arka og kini milutaw sa ibabaw sa yuta og milunop ang mga tubig og mitubo pagdako gayod sa ibabaw sa yuta og nagtulin ang arka sa ibabaw sa mga tubig og milunop ang mga tubig sa kahiladman gayod sa ibabaw sa yuta og salanapan ang tanang mga bukid nga hatag-as nga diha sa ilalom sa tibuok nga langit napulo og 5 ka maniko ang paglutaw sa mga tubig og gilunupan ang mga bukid og nangamatay ang tanan nga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta maingon sa mga langgam ingon man usab ang mga kahayupan og ang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ang tanang mga tao ang tanan nga may gininhawa sa espiritu sa kinabuhi sa ilang mga ilong ang tanan nga didto sa yuta nga mamala nangamatay o gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa yuta sukad sa tao hangtod sa kahayupan og ang tanan og mga butang nga nagakamang sa yuta og ang mga langgam sa mga langit nangalaglag sila gikan sa yuta og ang nanghibilin mao lamang si Noe og sila nga didto sa arka uban kaniya sa arka og milunop ang tubig sa ibabaw sa yuta sa usa ka gatos og kalim-an ka adlaw. Pila ka adlaw ang paglunop? 150 ka adlaw. Na, perting dugaya na. So sa nabasa sa nakasulat sa Biblia nga niadtong mga panahona pag-abot sa lunop mo na giingon nga ang naluwas sila na nga diya sa arka sa atong nabasa sa Biblia. Mao nang giingon nga katong nisulod sa arka o katong wala maluwas mao tong wa mo tuo, pero katong misulod mao tong mituo nga ang kaluwasan arka unsay prueba Brad Rome. Atong basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Nga kaniadto wala man nagpanoo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailog sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga nini pila lamang kabuok sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Busa, ang naluwas niya to panahon sa lunop katurang 7 ka tawo. Si Noe ang iyang asawa, 2, unya 3 anak nga lalaki, unya naapay 3 ka mga babae, asawa sa iyang mga 3 anak nga lalaki sa to pa unom na tanan, plus si Noe ang iyang asawa, 8 silang tanan. Ang katong wala mo to, laglag sila sa tubig. May nana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan na katong gitawag og lunop mo na giingon nga nahitabo man to kudo na may mga lunop karon nga atong nasinatian mga tinagagmay na lang na pero katong lunop nga kan dili na mahitabo ngano man na may tugon si Yuba na sa Henesis kapitulo 9 bersikulo 11 basahon ko lang kay pabor ko ng Biblia og pagatukuron ko ang akong saad uban kadinyo og giingon og dili na mapuo pag-usap ang tanang unod pinaagi sa mga tubig sa lunop wala nagayod ing lunop nga magalaglag sa yuta katudang parehas kang Noe nga lunop og miingon ang Dios kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod daliwala kanako og kaninyo og sa tanan nga binuhat nga buhi nga naa kaninyo alang sa mga kaliwatan nga dayon ang akong balangaw kana bang rainbow ang akong balangaw igabutang ko diha sa panganod ug mahimo kini nga usa ka timaan sa saad taliwala nako og sa yuta ug mahitabo nga sa diha nga pagapaulanon ko ang dagom sa ibabaw sa yuta ug ang balangaw makita sa panganod og pahinumduman ko ang akong saad ug aniya karon taliwala ka nako kaninyo tanan nga binuhat nga buhi sa tibuok nga unod og ang tubig dili na mahimo nga lunop aron pagalaglagon ang tanan nga
unod og ang balangaw anha sa panganod og pagatan-aon ko kini aron mahinumduman ko ang saad nga dayon taliwala sa Dios og sa tanan nga binuhat nga buhi sa tanang unod nga ana sa ibabaw sa yuta unsay saad sa Dios di na mahitabo ang lunop pareha sa lunop panahon ni Noe ingon ana nga sistema sa atong nabasa daw be karon ang problema karon dili na mahitabo ang lunop tan-aw nato do na may giingon dakong kasakitan nagiingon sa atong Ginoong Kristo di na po day nilunop unsa man di ni na kananda kung kasakitan nganong naingon ana na pon sistema do na napoy paglaglag sa tao gilaglagon sa Dios ang tao bisan pa ang mananap unsay prueba ni ana Brad JG Ang prueba ni anak Brad Makarayo ato lang basahon diri sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 2 paingon sa 3. Akong pagaut-uton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa nawong sa yuta nagaingon si Jehova. Akong pagaut-uton ang tao ug ang mananap. Akong pagaut-uton ang langgam, ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga daotan ug akong pagaputlon ang tao gikan sa nawong sa yuta nagaingon si Jehova. Obo sa laglago na pud sa Dios ang tao ug ang mga mananap apektado gani mga isda laglag pagani napanhaws lunop malaglag day mga isda. Pero tanawa gani ninda kung kasakitan. Di ba ang mga tao, mga mananap, naglupad o nagkamang, apil pa ang nasdagat, anaas katubigan, disgrasya pa ng panahona, nga plano sa Dios. Di nagid po dahil nilunop. Naagid akong kasakitan, nagipasabot sa atong Ginoong Kristo. Mo na pinakakuya mo bitaw nga mga lagad sa Espiritu Santo. Di mo na ito pang panghadlok, mo maginagilatid sa balang kasulatan. Brad Giselle, Brad Romeo, Brad Sige, Brad Lloyd. Yun ana nga sistema. Na karon, hain maning paglaglag sa Dios. Laglagon ang tao, mga mananap, puhon niya, bisan pa ang mga isda, laglagon, hain ba ning makapalaglag, Brad Rumi? Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa Isaias ang kapitulo 24 bersikulo 3 ikaman nato payon sa 6. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod o pagalaglagon gayod. Kay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulunga. Tungod ini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta o silang nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sadan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog o diutay lamang ang nanghibilin. Busa, ang makalaglag dahil sa yuta, maudi ay ang tunglo nga musunog sa yuta. Musunog na itong taong nagkasala, diutay lang ang manghibilin. Mo itong mga nagtarong. Karon atong susiyon sa nakasulat sa balaang kasulatan, ikapilang tunglo, Brad Israel, ang musunog sa yuta. Ikatulong tunglogid ka na Brad Makarayo. Atong probahan na di sa Biblia sa Bugna kapitulo 11 bersikulo 14 gingon mingagi ng ikaduha katunglo anya karon ang ikatulo katunglo maabot sa madali. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ikatulod ang tunglo ang musunog sa yuta ug mulaglag niya nang bahina. Sa di pa mahitabo ay katulong tunglo mo na giingon nga atong paniguruhan nga nakapangalagad na ta sa Espiritu Santo. Karon atong susyon unsa ba ang makalaglag nga tunglo sa yuta Brad Lloyd? Unsa ang gipasabot niya na ikatulong tunglo? Basahan na nato nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 no ingon. Ako nagpatindog sa Isaias 42 bersikulo 25 palihog pagbasa Brad Lloyd. Sige. 5. Tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko og ang kusog sa gubat og kini nakapasiluob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayo nini og kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa kusog day sa gubat ng tunglo, busa ikatulong tunglo, ikatulo day gubat sa kalibutan ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan. First World War miagi na Second World War mo abot ang Third World War. Mo na pinakakuyaw ingon niya nga sistema. Karon ang Espiritu Santo gipadala para sa kaluwasan unsa ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo Brad Israel? Brad JG, palihog pagbasa Brad JG. Ato lang basahon ang Efeso Brad Makarayo sa ang pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. O gamita ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa ang pulong dahil sa Dios mo itudlo sa Espiritu Santo gipagkasama og espada. Brad Rome, kung pulong man ang itudlo sa Espiritu Santo gipagkasama og espada, sa unsang paagi, unsa ikagarantiya ngadto sa mga katawhan nga mga alagad niya
nga mudawat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo sa igagarantiyan ng pulong ihatag sa Espiritu Santo gipagkasama og espada. Makaluwas kini sa tinggutom ug sa gubat Brad Makarayo. Ato lang pagbabasahon kaniyang nakasulat sa Hub sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Ang espada gipasabot pulong sa Dios. Kisay mo tudlo Espiritu Santo. Kinsay gipadala para maluwas ang tao? Ang Espiritu Santo. Sa di pa day mo abot ay katulong gubat sa kalibutan, nagkahiusa ang amahan nga ipadala ang Espiritu Santo ug ang anak. Ipadala sa amahan ug sa anak Espiritu Santo sa kalibutan para ang tao makabaton ug manluluwas aron ang mga tao nga makapangalagad sa Espiritu Santo, mga alagad sa Espiritu Santo tudluan niya sa mga butang ug tudluan niya sa mga pulong para nga mao ang atong magamit inikabot niya ng dakong kasakitan ni katulong gubat sa kalibutan. Karong panahon na dili na arka. Unay giingon ang pagpangalagad na sa Espiritu Santo maong kaluwasan uban sa mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Busa mga kaigalaan o mga kaigsuonan, kamulay mag-igo sa inyong nabati o nasaksiyan sa YouTube o sa Facebook. Nabati ninyo sa Power Radio nga among giesplikar nining kagabion, kamulay mo desisyon. Ang amo lamang manghinaot mi nga sa dili pa mo abot ay katulong gubat sa kalibutan magkahiusa na kita sa pagpangalaga dinhi sa Espiritu Santo. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsuonan, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dionis Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kani usab si Brother Lloyd Badera. Inusab si Brother Rumirama Camus. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina mayong gabi ka natong tanan.